Ang labing away, si Byron Garcia perti pagyapong pagkahimia in taon para ba? Sus, nanawag na inis Byron. Kagahapon, na ako'y ka-istorya dito sa coffee shop. Si Byron Garcia, mo na itong napadali. O, kung nagpalaban na ito, matod pa, din ako itong unkinsay source. Mao ba? Matod pa niya, nga, ang kanto ang pagpadali niya na mabalihin sa Vicente Soto, nagpalaban siya ni Secretary Laurel Chu Jr. sa Department of Agriculture. Kaya wala man sa contact ni John Vic Remulla. In return, si Laurel Chu, nitawag ni John Vic Remulla, aron mapadali in taon ang himi nga hingalag Byron Garcia Loko na. pag-transfer sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kagapon si Governor Pambari 4 ni question ni Dr. Aquino nganong ang mga pasyente gikas probinsya pertin dugayang ma-refer diha sa Mount Tambalanan samtang si Byron perter man pagkadalia. Pagkahibaw di ay ni Laurel Chu, ang ingon sa akong amigo nga nanawag ko balik sa gobernadora. Nangayog pasaylo ang sekretary sa Department of Agriculture kay sa diyang nahibaw na nga ang anak ni Governor Pambari 4 ang gilatan og mayo ni Byron ni resulta sa pagkiha og napriso ang taon siya. Loko na. Magkaingon tag Mayra. Kahita ni mo Byron. Mao ba? Samtang dito sa kauluhan kagapon atol sa ilang special session sa Senado, sa Kongreso, gina-appeal man ang lower house. Kagapon, bago na yun, ang lehitimo nga Senate President nga si Sherwin Gatchalian. Congratulations, Sir. Aton pa, time to time, ato ning ma-interview din eh. Pero basin og sa sunod mga adlaw ato ning kabuot ang iyang linya. O niya, bahin ini ang gipahibaw kagahapon nga ang nakikistorya di ay ni Senador Chis Escudero o ni Joel Villanueva, Senador Joel Villanueva, si Mig Zubiri di ay o si Senador Anoho. Perting istorya dyan siya balhin na lang din. O hinungdan nga atong Domingo atol sa ilang wali, sa wali ni Pastor Joel Villanueva sa ilang simbahan Jesus is Lord Movement. Ay, iyan ang gipahibaw nga walang kampihan. Mutambong siya sa special session aron matrisi na sila aron makapili na og Senate President. Matod pa si Joel Villanueva, gitanaw po ng iyang kaugalingon nga sa kahimtang karon ni Jinggoy og ni Bong Revilla dito sa prisuhan gipaningot na Naloko na. samtang paglingi niya sa iyang higdaanan perti pang pagkaninduta. Ba? Limang kang magduya na lang kanito kay perting singota Jinggoy nagsigil lang kunog purol. Sino na nyor? Samtang ang National Bureau of Investigation posibleng mukiha ni kanhi kongresista Mike Defensor kani mo'y partikadirte ganito hanap pargaba. Ano yung ganas lawgaw tiwas? Ba? Posibleng mukiha ni Mike Defensor humaniya ngay himo ang Senate Blue Ribbon Committee gawa sa Senado. Mao ba? Ingon ang NBI Director nga si Melvin Matibag nga posibleng ilang pailan og kaso ugmang adlaw or sunod semana sa kasong human trafficking human gironda ang iyang KTV bar dito sa Pasay City nga matod pa usa sa mga tag-iya. Mao ba? Delikado ni. Human atong iyahang silang attorney Levy Baligon nga giingong Senate Blue Ribbon Committee gawa sa Senado. Red ribbon na lang di ito. Matod pa nga, why ni tambong nga mga senador ni hata gani unta si Senadora Amy Marcos pero wa pasudla. Kay pilit ra kuno kay hinapay sa Amy. Apel na si kanhi Ilocos Governor Chavit Singson. Matod pa nga ang maong hearing mo hinungdan to nga murag naklaro na ang murag dirtek and dinuan ni Mike Defensor kabahin ini. Pagpanghatod og malita sa giapel na ang way labot niya. Sukuan ni Kiko Pangilinan hasta si Kwansi Chairman Erwin Garcia bahin ani
Ani balikan niya kay matod pa ang alan karon minority leader lagi paibaw ni Senador Loren Regarda kasi Senador Alan Peter Cayetano mo ay minority leader sa siya mo tambong kagapon. Pero matod pa ni Cayetano sa iyahang online selling matod pa ni Rapi Toplok. Hello ko na. Mapasalamaton sa kayo. Onya sa sakop sa bagong majority, mapasalamaton kayo siya pero dili kuno siya muundang pag-expose ni ining mga binuang sa pundo sa gobyerno. Onya still fighting kuno siya. Matingil giga niya. O ba? Still fighting kuno siya kay matod pa niya ang iyang yun kinsa ang mastermind ni ining pagpahibos sa pundo sa gobyerno nga pasanginlan nga ni padung nito Malacañang unta pinagi po ni Martin kanhi speaker Martin Tambalos Romualdez. O ba? Samtang kagahapon pa gyud ang majority block bagong sakop sa mayorya. Apel na ini silang Senador si Escudero o si Joel Villanueva ni nahukman nila sa ilang grupo nga ang presiding officer unya sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte si Senador Chis Escudero. Si Escudero kay abogado man matod pa mo himo og presiding officer way labot si Sherwin Gatchalian kay hapit pa man sa mga abogado. Posible nga pailan og kaso matod pa ni Chairman George Erwin Garcia ang mga sakop ni Mike Defensor katong gitawag og ex-Marines. 18 ka buok ang gipunan pag yung upat. O ba? Kon ang ilang mga affidavit notaryado na kay matod pa kining ilahang mga gibinuang matod pa kon ang ilang mga affidavit notaryado na iya kono filean og perjury sa pagkakaroon posibleng iyang ika-file nga kaso mao lamang ang libel og ang slander. Nindota ni ilang kalaki ay mo ni naka nindota ni kay murag na biyaanan sa Cayetano. Iya utang i-expose kinsa gini nakadawa. Kay buong lang ko ni kalit man og ato wa matoy apel si Escudero og Joel Villanueva sa 18 Marines karon ni nakalit man og apel nga sukan di balitok ang duha. Mao gyapon ni samtang si Cayetano mapasalamaton sa bagong mayorya apan matod pa niya kumbate ra gyapon mi. Amo yung ipadayon ang paningkamot nga ma-expose ang mga kawatan sa gobyerno kay wa man siya ma-apel kuno tingali balita. Samtang silang sakop sa minority, padayon sila sa ilang gimbuhaton sama ni Senador Bongo kagapon nga matod pa niya bisag kaalyado niya ang Vice Presidente nga si Sara ingon sa isip Senator Judge sa impeachment trial ni Vice President Sara unya sa July 6 magbase gyapon siya sa ebidensya og kamatuuran agoy Ginoo ko. Okay, murag pare na lang impeachment impeach Sara. Sikado ni. Kandang karong adlaw posibleng si Attorney Levy Baligod mo submita sa ilang ebidensya ngadto sa ombudsman kabahin atong mga affidavit sa 18 ka mga Marines og laing upat pang nidugang nga matod pa niya naglaom po sila nga ang Senate Blue Ribbon Committee imbitahon sila kay andam gyud kay silang mo atubang sa maong komitiba kung tawgon ang giingon nga mga kargador. Samtang si Tomas Osmeña porbida wa gyud mahimutang hangtod karon. O ba? Wa mahimutang si Tomas Osmeña kay mayor of the night man sa dili kuno siya adlaw lang. Iyang giawhag ang mayor nga si Nestor Archival nga paisyuhon og cease and desist order kabahin anang Monterrasas de Cebu. Kay matod pa ang konseho wa gyud kuno wa gyud kuno kahibaw ani nga nag-operate kinahanglan undangon sa nang ilang construction niya samtang naghimo pa og water catchment kay matod pa
Delikado kuno kayo ang mga tao sa ubos, pero matod pa ni Mayor ni Sir Archibald, wagin mo basas Tomas. Mao ba? Wagin na mo basas Tomas, kay matod pa, doon na report ana, nga nagpadayon, huma na ang water catchment facility sa Monterrasas ni Cebu, pero niling-iling Euros Tomas, sinongdan nga wala siya kabasa. Kaya nagpataka na nagtabi nga paisuhon og cease and desist order sa maong proyekto diya ibabaw sa Guadalupe. Hasta Tomas. Iya pag yung gibasol, ang city administrator nga si Engineer Albert Tan nga mo'y nakalangay gyud sa ilang sweldo na ining dulan sa kalibo ka mga GO tungod kay matod pa Tomas. Nakauuwaw kuno kayo ni nga ang Cebu dunay budget pero way sweldo ang mga GO. Tungkad pa kuno tong Enero hangtod aning buwan sa Marso way sweldo. Niya, matod pa niya, iyang patyon kung kinsay responsable ng paglangay sa paghatag sa mga sweldo sa mga GO. atol ni sa ilang sesyon atol ni aging Martes apan at matod pa automatic ni barog si Consel Dave Tumulak nga ipadilit ang maong statement ni Tomas nga patyo niya. Pinagi sa baho sa iyang kilid ang responsable. Mao ba? Ipatang Atay po ni Tomas, perting grabe. Pero sige lang, ato balikan o niya na yung gisgutan tao lang ha. Ang mga isyo nga atong gisgutan karon. Tantang atong gisuyag kontak ang linya ni Comelec Chairman George Erwin Garcia. Kabahin aning maong 10 million daw ang gihatod nga pondo gikan sa flood control project. Wa may klaro putog diin gikan gitong kinsay gasugo kay ang posible nga ang ilang ingon nga mga bodyguards sila ni Zaldico. Mayroon po noong taong magsige ni sila awayay. Pero may bawaan na to og kinsa kay nakadawat, kinsay namakak og kinsay ni tugas tinuod.